Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Palahubog ka na paripo, way mahimo puro ka lang gasto. Ayaw buot o ingon ani ako, may rabag nangayo ko nimo. Imantayon rakakaayo, naasad kay pagkachismoso. O wala yun, ikaw nga mahimo, may paong sa bayan ako. Malipay na gayud ako, kung makatagay o bino, kay maunin makawag kang sa tanan kong problema. Sa mandi ay nang imanimo paripo, sulti daw ako ako'y makamalo. Ayaw madala ng problema kanino, naghaso sa panguna-una. Naglibog ko unsay buhato, kay gahiman ka nga pangutan-on. Unsa man yun ang imuhang tumong, ngano man nga mangutana ka. Nag-inom rain taon ako, kung ikusama kanimo, nga musod nga magapangimantay lang og tao. Unsa man di ay nang paghiman nimo paripo, sulti daw aron ako makabalo. Ayaw upadala ng problema kanimo, naghasil sa panguna-una mo. Sa